Dili na ako imong nakailang nga Berto. Kay naan ako'y powers karon. Ako na siya, Captain America. Yeah! Hala, nasagang akong powers ba? Busog ba ito akong pagkalabaya ba? Mura magula na tarong. Hala, ni green lagi na yung tail ba? Ako, si Captain America, ang tagapagligtas ng mga batang buutan. Asa na ka to si Arkibay? Ibulingan ba ako to? Pagtuo siguro di ko kakita siya. Pasalamat siya, kay napuling ko. Kay kung wala pa, pisa-pisahon dito na ko siya ba? Pataga mo na tada ko to siya ba? Para mapuyo na siya pangaway sa mga bata. Daghan ba kay tugsala siya sa kuwa? Kay labdanon pa. Away-awayon pa ko niya. Buli-bulihon pa dyan. Karon, kay nana ko powers. Ha? Bantay lang yun to siya. Dili na dito kapildi siya sa kuha. Kaya ako, si Captain America! Kailangan, mahipos na to ako si Arke. Kaya aron di pa to kabikti maglain bata. Hiposon si Arke! Yeah! Grabe na dyan siya sa kuha ba? Ginaog-daog ko niya. Kibunal-bunal ko siya ang siya. Saling man siya kay naa siya power. Ako wala. Kinsa may muhatag na akong power. Asa man to siya gikang power ka, no? Kaya kung wala ba akong katakas, simuon siguro kung atsara to ba? Pino-pinuhan dyan siguro ko to. May gani, nakatakas ko. Ako ang siya kipulingan. Hoy! Naara na ka dring Arkia ka! Naara ka ba? Wala na kay kawalan sa kuha. Nagisa ka asa ka man to. Masundan siya punti ka. Kay naa ako powers. Lala po kasi rin mo na po kung saan. Dapat lang ipuson ka na ko. Kahilabtanon kay kasa kong balay-balay o sa kong mga pagkaon. Dili na lagi ko mangawat sa imong mga pagkaon. Di na po napukubunin mo mga balay-balay. Di lamang ka nagingon anak. Huwag yapon ka na bago. Dapat sa imo. Mubalas yung ko. Yeah! Lagi sana. Wait, yun sa riti kami. Gano'n man ko imong dumtan. Nganong gidumtan ti ka? Kahilabtanon kay ka sa kuha. Unya, kuhaon pag yun mo akong mga makaon. Sa sunod, di na lagi ko mahilabot lagi. Kabalo ko. Musab yapon ka. Power cell! Wala pa yawan. Hindi mo birthday. Di naman tayo ka basta-basta diyan. Dili na ako imong nakailang nga Berto. Kay naan ako'y powers karon. Ako na siya, Captain America. Yeah! Hala, nasagang akong powers ba? Busog ba ito akong pagkalabaya ba? Mura magula na tarong. Hala, ni green lagi na yung tail ba? Hala, nahimunguk lagi na siya ba? Magic Shot, balik! Ikaw ha, kitawag-tawag yung kunin mong pag-ayo ha. Karoon kay naimo kong siyok. Mubalot yung kunin mong sakto. Uyawan na ni mo, Erkoy! Asa makakikag power, ana? Ni green man lagi ka! Wala ako kabalo, pero sa akong kalabot na siguro ni mo nang naimo ko ko. Hala, kung kanan niya! Ay, garsa ko niya ba to? Hala, kilabay! Di naman basta-basta akong kalaban, bay! Muwasa na magpataw! Yati ka! Pandala ka! Hala, hala, hala! Yata! Hayang lagi, kusgagi akong kamaulo! Magkasakita! Asa makakika na mo power? Ganun na mo makasiyok! Labitaw no? Siguro sa kasuko na ko, ngano na imo kugop. Pero, ngano bitaw mo naunahon kay ka ha? Dili na lagi ko mahunahunan! Nibalat naman ko sa imo nga kay Kamangkot! Dili na ni maayo! Ginaog-daog dyan yung kunin mo! Mubalas yung ko! Yeah!